This time, this place, misused mistakes. Dili ko may masayop. Si Judy ka to kauban ni Lovely ka woman. Nasayop lang unta sa mga kita. Pinautunta nga dili sila kato si Lovely ka woman. Brad, atong sundan tong taksi nga. Katong taksi ha. Abi na akong absent na sad ka. Kumusta naman ang imong inahan nga na ospital? Okay naman, Carmi. Nakagawas na sa ospital. Praise the Lord. Praise the Lord, good Judy. Kay pait kayong dunay mo ospital sa pamilya. Excuse sa Ma'am Carmi, mag-prepare sa amin. Okay, go ahead. You have a water doon. Tita! Tita Carmi! Tita! Uli! Tita! Iyang imong uni ko iho si Ramil! Ha? May lagro mang ni ani. Ha? Basta mo kayo nagkaon ni Tawala? May lagro mang ni ani. Yads! Nakadungog ka? May ako na si Ramil. Ha? Ayad. Hindi na lang ko magpakita dito. Uy, muli na lang ko. Okay ra nimo? Di man mahimo. Uy, nga na ako diha ni naa si Ramil. Yads. Nisamot mahinuan ang kulba sa akong dughan. Ayaw lang gud ka balakal. Relax lang. Ha? Ya, sige. Muna na lang ko nimo ha. Fire exit lang gyapon ko magi. Sige ha, good luck. Yes, i-pray ko ha. Oh, good luck. God bless. Sige, bye-bye. Lord, help me please. Yeah! Lovely Catwoman! Ready ka na? Yes, ma'am, ready na ko. Okay. Ma'am, makigsulti din ko nimo ha, ikaw man sa show. Oh, sure! No problem! O sige, magawas na ko ha? I-introduce natin ka. Okay, excuse me. I will give my best in my last performance. Ladies and gentlemen, Miss Lovely Catwoman! How can yung cellphone na ang gihatag ni Leia Delphi?
O ni Ramil. Mao niya yung gihatag ni Lea Delfino. Sawa! Ako'y nagpalit ni iyo. Kang Ramil ka yung cellphone. Kariyon. Dali, ato na ba si Ramil? Dali. If you ever leave, baby, you would take away everything, ruin my life, and tell me now. Murag dili siya makaharong samtang nagtanaw ko niya. Nakapasamot sa akong pagduda nga siya gyud si Lea. If you ever go, how do I ever survive? How do I, Wa mamilok si Ramil nga nagtanaw kang lovely katuman. Makita ko sa naong ni Ramil ang kasuko ko. Wa ko makasabot. Yun na ba di? Karon pa ko makamati. Ang pamayho ni lovely katuman. Ang porma sa naong. Murag ang impostor. Og si Jordy nakita ko siya. Suod sila og ang gusto. Dali siya og palayo. I want to know, how do I breathe without you? If you ever go, how do I ever survive? How do I, oh, how do I? How do I live without you? How do I live? Oh, how do Nakaibaw ka sa paglakaw ni Ramil? Unya kay nagpatawag man siya taxi nako. Wala na si Carmi siyang paglakaw. Wa na sir oy. Kay lagot magani kay tusdong Ramil kay gigamit lagi ni Ma'am Carmi ang auto nga pirmi niyang gamiton. Atong magtaksi na lang siya. Asa mo ko to siya? Sir, baya, mangutana pa gyud. Ang mamisita siyang uyab kang Dailia. Bawa naman ka. Si Dong Ramil makakita dili lang makakita ni Dailia usa ka adlaw para niya usa na kuno ka tuig. Kinituhan na, di yun mo tagam. Nakatilaw, nagdisgrasya. Unya, dili pa gani, hingpit ang iyang kaayuhan. Tuwa. Lakaw na sad. Ay unsaon man gud sir nga si Dong Ramil gud in love man gud kaayo anang Lea. Katulay akong giingon nimo nga di siya makakita og usa ka adlaw mura na kuno usa ka tuig. Sir, parison baya gyud sila sa akong tan-aw sir. Gwapa man sab si Dalia unya. Sa akong tan-aw sa naong no buutan kaayo. Mausad na akong sumada sa iyong pagkatao, ising mag-ampo lang ta. Maayo, matunhay ang ilang relasyon. Sige, ipalihog kong timplaw kape. Sige, sir. With cream, sir? Oo. Sige. Excuse, sir. Nadugi man si Beli Lula. Ambot lagi ning bata, oy. Huwag magid mo uli. Nahibagid na siya. Dali kay kong kulbaan. Hinoon. Ano na yung mangilabot ni Baileo? Nakailang gusto ng kawatan diha.
Sige lala. Mas mayo pag ako na siyang apason. Nahala. Sige, Hinoon Dungkin. Salamat kaayo, Dong. Sige, apasta na lang. Oh, sige lala. Kaon na lang diha. Oh, di na lang di. Ako na napason si Bailey. Sige. Sige, Dong. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga